time. Nagmarites ang mga ano, kumpare o. Nagmarites. Kasakit. Nagmarites hapon na, wag hapon ng lihok. Katawa o. Aper na nag-aper. Kapit na yung maman. Gamay like ko lang oh. Among sandigan galisan siya kayo gamay. Sensayod kay gamay mga loads na tuwa ang kahoy oh. Pito masayang. Dibangkan sa kumpare oh. Yung pre, bangkay sila pre. Para madaling kita kaman pre. Muna ilang ganahan. Istoryahay na. Mga marites. Si Kamigo numinaw po. Lagi tabian. May tabi gitu. Membantu ano pas ano terus sila tabi lang yapon ah pas asli to yun ito na tindog na baru berani anak ronda baru lakukan sioks itu manusia sendig nah hapit naman na siya kaya magmarites sa board tindog na si Amigo yung hilig ganap na siya mag-istorya